Patay ang duha ka manag-agaw nga mga construction worker samtang upat ang naangol human makuryentehe samtang nag-install og solar streetlight sa may Neville Hills sa Barangay Lahog ning Dakbayan sa Sugbo pasado alas 10 kagabi. Ano ang report ni Fem Marie Dumabo? Patay nang nadala sa tambalanan ang manag-agaw nga sila si alias Bert, 32 anyos, ug alias Julie, 23 anyos, nga taga-lungsod sa Katmon. Human sila matud pa ang nagunit sa metal nga poste sa streetlight nga ilang gi-install. Sa dihang nasabod kini ngadto sa primary line o live wire sa usa ka power utility. Sa pagkahitabo sa insidente, may kusog nga sipa nga misunod ang pagka-brownout. Lakip sa nakuryentihan ug nangatumba ang laing tulo ka mga nag-assist sa pag-install sa metal post ug sa laing kauban nila nga naa sa truck. Ana-ana sa luwas nga kondisyon ng upat. Nagkandak sila sa ilahang trabaho nga magtaod sila og street lights. Naaday sila natarog something kanang live wire sa beko, sa moto. Unfortunately na kuryentihan. Nami information nakuha nga mo estimate daw mga more than 20,000 volts ang kakusog sa boltahe sa kuryente. So moto na duha nga on the spot yun. Padayon pang gisubay sa kapulisan kung si kinsa ang manubag sa nahiaguman sa mga biktima. Sa pakisusi sa kapulisan nasuta nga gikuha sa DPWH nga subkontraktor ang kumpanya nga gitrabahoan sa maong mga biktima. Aron mo install sa maong mga solar street light. Ug nasuta nga wa matud sila nagpaybaw sa power utility. Matod ni nguyon nga mipasalig gino ng employer sa mga biktima nga abagahon ang tanang mga galastuhan sa mga biktima. Itaod nga street lights, solar, through solar. So mag-coordinate sila sa VECO kay ang VECO is supposed to be ingon sila nga kung na-inform lang daw ta sila, ilaw ta itong silyuhan nila or na sila procedure pod para ma-safety ang katong pagtaod nila. Pahimangno nga pag-coordinate mo sa mga proper authority or mga proper na mga agency regarding na para milikayan nato ning mga inani na mga insidente. Nakasinati gabi og brownout sa pipila ka bahin sa Barangay Lahog tungod sa insidente ug nabalik lang ang kuryente ganiha buntag. Uban ni Godfrey Relieno Grod Prado, Fem Marie Dumabo. Balitang Bisdak.